Daghan og rason ngano nga magsugal ang usa ka tawo. Dunay nag-ingon nga kini maoy nakahatag kanila og higayon nga sila mahimong adunahan, gani dunay mga tawo nga nahimong milyonaryo tungod sa pagdaog sa loto ug uban pa nga mga ginatawag og game of chance. Apan adunay mga asoy usab nga nahimong nadaot ang kinabuhi tungod sa sugal. Gani subay sa nanggula nga mga balita, dunay mga pribado nga mga tao usab mga trabahante sa gobyerno nga nakahimo og krimen kay lagi nahimo ng sugapa o naadik sa sugal. Aduna usay mo sugal aron nga makahatag kaniya og katagbawan. Si Ma'am Angela Dawa, usa ka mga tigdumala sa Christ the Healer nga pundok sa mga magtutuo sa siyudad sa Davao, mipadayag sa iyang testimonya kung nagiunsa niya paglingkawas gikan sa sugal sa Madyo. Naminyo ko sa pulis 16 akong edad. Pero pag ninyo na mo, si kaguliyang among pamuyo, walay relasyon sa Ginoo. Kay 16 pa niya, 40 pa ko nakabalik. Ingana niya, naatanan. Akong ba na pulis, naatanan ang kaligot-got, kapungot, kalagot, kay ubos, kay mag-duty, pag-uli dito sa bungan, niya ako walay bisyot, atiman sa mga bata. So, na ang kaligot-got na magig-away sa atong bana. Kabalutod ko nga nasad kay kauban na babae ka dali na. Yaw-yaw, unsa akong gibuhat? Para dili ko kayaw-yaw, ang inject po sa enemy, sugal po ko. Dito po sa madyungan. Okay. Pero mara dyan ako, madyong. Kaya mawala akong pangunaw na pag magmadyong na ako. Wala pa ko ito bago, wala pa ko sabay na Ginoo. Sige, kung madyong si madyong, ala, kagulian yapon, samok yapon, samok dyan kayo. Tapos magmadyong biya ko sa una no. Niya usay makabuntag biya ko no, kay maglami na biya ng madyong. Imingon siya, mag-away na mi. Siya, talang takagbanig diya. Di ka muna, talang takagbanig. Tanawa, giunsa ko sa Ginoo karon. Diba? Ako kayo. Dako, yun kay kausaban kay grabe yun ang milagro. Hinoon wala na himong ulahi ang tanan sa dihang nabag-o ang iyang kinabuhi o ga makahimo o ga relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa mga pulong sa Dios, diin gigamit ang iyang iyaan aron nga siya makabalik ngadto sa matarong nga dalan og kinabuhi. Na-bless ko katong pag-edad na nako 40, naniabot akong auntie ningon sa simba. Dito na ako nasabtan na grabe jud ang pagkamay sa gindi lang ako gapag-uon sa Lord kita jud tanan. Kay dapat dagan pa jud ta masabtan. Labi na sa pagpalansa sa cross, dapat masabtan na nato tanan. Na nagpalansa si Jesus sa cross aron ikaw ako maluwas. Ana-ana karon sa 20 anyos ang iyang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Maoy iyang pag-ampo nga ang iyang mapait nga kasinatian sa pagkaulipon sa sugal ug ang iyang kahilawayan gumikan sa gahom sa kahitasan magdasig sa uban nga dili o dili gayud mawad-an og paglaom bisan kun unsa pa man ang kahimtang sa atong kinabuhi karon. Dool mo sa Ginoo. Inusuli ang inyong mga sala. Sa diyang muduol mo sa Ginoo tabangan jud niya. Na I promise ang Ginoo. Kamu karon kung nakadungog mo ani, walay lain ang solusyon na motabang nato ang Ginoo. Gusto sa Ginoo na adyo tay intimacy relasyon. Kay ngano, kay kung walay relasyon ang isa kapamilya, mag-asawa, kaguliang gyud sulod sa pamilya. Og madamay ang mga bata. Sa diyang mobalik ka sa Ginoo og ginulsulan nimo imong mga sala. Dawato nimo si Jesus personal savior sa imong kinabuhi. Diya dayon bag-uhon ka sa Ginoo. Og naikalinaw ang ibubo ni Lord sa imong una-una, sa imong kasing-kasing, sa imong panimalay, sa imong pamilya. O walay kaguliyang. Sa diyang, dawato nila si Jesus. Personal, savior sila kinabuhi. O magkinabuhi sila uyon sa kabubuto sa Ginoo. Kung nag-agi ka man o gasusama ni ini nga matang sa struggle karon, sandig lang kay Jesus kay siya man ang atong dalan, ang atong kinabuhi ug ang atong bugtong kamatuoran nga maoy mubadbad sa gapos sa kaaway aron kita magkinabuhi nga malampuson ug may katagbawan. Alang sa DXDC Holy Week Special, kini si Radyoman Paul Canono, Tatak RMN.